bana. Dili ako kabit sa imong bana. Ikaw mo kabit. Ikaw may asawa. Matawag ang asawa. Kabit. Dili mo kabit. Kaya dili mo kasado sa imong bana mo. Magpahangin sa kudarin na pita. Pawa sa stress ba? Kaning akong bana, pa'y trabaho. Nangabit pa. Ang ako na ibawan, katupag yung iyahang amiga regionay, pagkaway mga batasan. Day. Oh, sama. Mauna gini panahon na dahil nga mga apply ng trabaho kay tawag itay makaon eh. Yamat na. May gano'n na ka. Nanamang ko nabinain mo dawat ako ron. Ikaw. Ha? Pangita yung trabaho ha. Trabaho yung klaro. Mga apply ko nga to. Sige. Sige. Mas mayo. Diha lang sa ka. Ayaw na lang no. May kayo na kauna ng panarbaho. Kay tanga kong nakuanan nga iya kabit-kabit ay nahibawan. Murag tinuo mo ra sa true eh. Angayan bang magkabit-kabit? Di ra ba yun angayan? Na maka kuan lang tag istorya pero sige lang. Basin daig tinuod na to. Para ako lang mulakaw ko. Kay kanang basin sa tug kanang kuan ako mangita sa kong trabaho. Kay pag-una kong racket aron nga lain na pod nga pangwarta ang akong ma-experience kay karon mang-hire kog artista. Nya din dapita gidungog baya nga daghan mga artista kung rigdagway. Nya gawas nga artista ko og dagway maayo pag yun mo acting. Mao nag paniguroon ako. Hoy, bay. Asam ka? Kita yung trabaho lagi kay pakita sa asawa nga nagsige naman nagyaw-yaw gawa kuno ko'y trabaho. Ha, nakita kang trabaho. Sakto kayo. Na kay trabaho? Sa imong panagway may pagka-artistahon. Kunya imong barog pod artistahon. Kato ba artista imong pangita? Nang hire kog artista. Timing kayo. Ug mao na naman ko'y asawa nga maugid mo acting at ko ang amiga. Imong amiga. Kana kay nindot na kay nagkinahanglan ko og daghang artista. Kay doon ako'y pagahimuon nga pelikula nga daghan yung kong artista nga pagkadawaton. Sige, nindot na kay may kam katrabaho mi. Ug makapasar. Amo pasar pa di ay. Ay, muagi pa man tag audition. Audition pa na da, dili maingon nga nikabuti mo dire dawat din ka pirma di ka kontrata. Mao ba? Aton tan-awon pa na ang inyong inaktingan kung angayan ba gyud og masud ba gyud sa ako ang standard. Kini ako ang purma nga mag-ana-ana ko madala ni. Why problema? Kay sa akong salida naa kay part diha nga ingon ana po di mong kahimtan. Duta ng trabaho asa. Ay na paglangan. Ay bawada yon imong amiga, iapil imong asawa. Sige. Ako tutuon. O anto nya ayo paglangan ha. Kay karon taud-taod nagpaabot ang eroplano nako. Sige, bagali na ko. Nagpaabot ang eroplano. Pero sige lang kay nagpagasolina pas gas up. Sige, salamat. Ato dali. Ay langan-langan. Karon dali na lang kay ko nagakitag artista. Pero ato pa ni silang testingan nga makapasar gyud sila ang ilang acting sa akong standard. Ko maglangan kay ang eroplano nagpagasolina nas gas up. Kay mulupad po dayon ko kadto sa Manila. Aron pag asikaso kung ugaling sila madawat, anang panahon na magsugod na sa salida. Paabot lang ko dire. Asam naman si Bobby. Uy, di mo dugaya. Mag-date man ang tami. Ay, Ga. dara di ay. O ga, dugaya man mo naabot. Na ko'y good news yun ga. Sabi good news ni mo. Na ay agi ko dito, gitawag ko niya nga pag tunon kong trabaho nga pang-artista ko no. So nangita day kag trabaho, dayon nakakita ka. Nga nay nag-hire nga artista. Ang akong ginunaan nga kitan ko nung duha kay naam ginay kalabtin. Imo ko paapilon og papilon ko mo pa-apply kay siyempre nagbuhat biya og kanang salida na ay love team. O siyempre gusto nimo nga kitang duha love team. Sige. Yes, maayos kay ka. Ako ng asawa may akong ipare so sus ingon mo taong tugdungsol. Di sa to ba pwede mo asawa nga himuon ka-love team nimo kay inig na jud biya nay inig magsalida-salida na nay arsahon nimo dito magsilbi madatugan ka ato mo asawa. Di madaog nya saman kanang ato mag-abot lang ta dito. Mag-abot ta dito kay patuon man ta. Asam dapit to utong nag-hire, asam dapit siya nag-star. Ay muadto to dito, maghuwat to diyan nato. Sige, ato na ko. Sige. Tuon. Anya, una na ko nimo. Gigi.
dugay makumpana, ay pagkato, magperhating pa ni Odto na. Nya, wapam ko tinuod bagi ka to nga, mga apply ka to sa trabaho. Ako lang gito paabotan, maghaling-haling sa kunari. Ga, Oh, nanaw. ga matawon nga nakakita naging trabaho. Oh. Kay naagi anak ko dito, gitawag ko nga pa-applyon ko kog artista. Nya, Unya, ako man usawa man koy kapares. Inanlan nga apil ka. nya, Kay pwede ka? di na kay ilahagod, naagoy kalabtin ro, na ro magamit ang asawa di. Gamit kay tanduha. Ato lang ng tarong basin di ay umadata. May nawa, magsabing maayo. Eh, Sige. nakakita gini kang trabaho, tinuod gini ang trabaho. May na lang na bagay. Sige, sige. Sige lang kagyaw-yaw na ko palayason niya ko ni muwa ko trabaho. Nga. Adto to, adto to. Doon, sige. Na. Medyo nalangan man to akong agni ganiha nga manghayag kog artista. Pero sige lang. Kay ako yung pabuton. Kay aron makadako og artista paingon dito sa Manila. Sir, ikaw tayo ka nang hire ko na og artista? Ako gyud inay. Ay, nadumduman jud ka kay naluya ko pangita. Katong nag-ingon ako katong lalaki ba niya Oo, tahason. oo. Oh, siya nag-ingon ako nga nag-hire ko ng artista. So meaning mo apply ka? Apply ko. Hindi artista akong gipangita. Lawas kurbada. Oh, gani. Ayan kay ko. Murag dance sa Transintray. Dawat na ko. Ay, dili pa. Dili. Tistingan pa una nato ang inyohang pag-acting kung makapasar ba sa standard Ah, tistingan. Oh, Sige, sige. tistingan. Ah. Pero ang imong physical appearance, dawat na ha. Ah. Pero ang imong pag-acting na lang atong tanawon. Okay kay ko ang acting sa rawan ay baka di ang kablakan. Sige. Oh, hindi abot. Nara akong giingon mo to nga. Ato kaning naging palayon naging apil ko na lang ni sa tuwa artista. Ay kanang ay linya. Oh, ana linya. First come first serve man. Ako may nauna dire. Sige sige. Imo ni ayaan. Imo ni ayaan. Ayan. Ayo, asawa na ako. Asawa di. Uy, buwang nang ininig na ako. Sobrang sir kanang testingin na mi sir. Testingin na mi kung sa angayan namong para makapasar mi ba. Dali magalakaw. Nagalakaw. Ano naman kanang Oh. testingin na sir kay para kinahanglan ba kay kog trabaho. Sige ha. Ani atong baton. Ibaw man gyud mo nga nang hire kog artista. Tistingan una nato ang inyohang pag-acting. Kay salida man eh. Muhimo ba kung salida ka? Batang Quiapo, part 16. Asa na 16 pa yun. 16 mulak daw ta. Anya. Akong unahon, siyempre, arita sa First come first first come serve. first serve. Ha? Hindi kami, magbuhat lang dito. Di alam mo. Di alam mo. Mm. Di alam mo paglakaw. Aron pa makita na inyong kanya. Tibok kalibutan. Atong kamera. Abot pa sa. Tawag-wag na ko naman. Ayaw sa yung mahimong artista. Awa pa, wapa de. Ay sa Tingnan pagbuto pa si kanina. Matiyan ya kay. Mao naman gini. Sa amin, daan Sige. na pagpalit. Sige, hindi lang tamag lang. Sige niya, atrasin gamay kay mo. Atrasin gamay. Ana. Dini, Gusto mo ma'am na? ha. Ang imong Ismo dire sir, kamo na makahadlok ako sir. dili mura man ko limbawt pala ko balibo. Ayaw kang limbawt Ang imong tirada diha. Nya kunuhay nasakpan nimo ang imong uyab. Uyab nako. Ah. Nga. Naapoy uyab nga nasakpan nimo gyud sila duha nga nag-date or anuroy. So ikaw ko imong laki. Sige, pwede pa kay parang naagi kuan ba? Sige. Alagi siya. Nasakpan ako. Dol dire sir, dol dire. Animal ka? Loy. Animal ka? Kita to babae ang imong ituyaw. Wala, ako ra tong ahinte. Sige, approve na. Ang imong pagkasagpa medyo kusog. Sorry Ako kay sir. katong minusan. Ay, ayaw na taon sir. Ay, acting ba na sir? Sige lang. Ngayon yun ang acting kanang dapat with feelings. Ang imong score 10% naman iko Pero nakakuha kag 9%. Ako lang Masayos. minus kay nanghangon ako nga. Sorry kay sir. Silang sir. Ikaw Dudong, ikaw ra gyapon na. Ang imong acting diha, nangilad ka. Nangilad ko. Mangingilad ka. Mangingil. Usa may akong ilaron. Ha? Basta nangilad ka aron ka makakwarta. Hmm. Ha? Testingan ta mo do. Gamit? Okay mo do. Sige. Ay lang ko kay maapil ako sa inyong binunugay. Sama, kanang. Iya kong gisnatch. Gisnatan lang. Gisnatchan. Ay ibutan ni cellphone diha. Sige. Barong punuhay ko, nagtawag-tawag. Taw-taw adto ka dito. Sige. Ana. Ay nako, sir, rolling action. Sige. Sige, sir. Para maka-action pud mi. Yeah. Ay sa andamay mo kabot kay mahalata kas pulis ana. Excited mo ganyan. Puro structure mo ganyan tinawag yun. Labluton na ni sir. Labluton. Rolling action. Hani? Sige na. Ako ang cellphone! Ayaw ka! Tulong! Tapang! Ito sa chair! Ang ganda ko, sir. Ngayon na to dit. Ay atong graduhan. Balik dito. Balik dito. Sama, sir. Ito pa ko kitag na share nga. Video ya. Oo, gani. Giya na ba? Kaya po na cellphone ana. Ang ngayon to, sir, dili. Medyo ubos-ubos ang grado kay. Og sa tinudanay ba tong pagka snatcher?
dali ra ma-absent police. Wa man siya musot og dagan. Ang imong store size. Size. Six ra. Ah, Six ra imong store. Six na to, sir. Okay, perting ya snatch gani abtik. Abtik. Unsa man ako pag-uptik ani din nga. Bilyado man daw ni kung TL ka. Mga sir. Aw nga si rason. Oh, naam sir rason. Himo na tong sute. Sige, sige. Sorry ko. Sige. Imong ayaan. Akong mahimo ani. Kuan na lang kanang murag di kay di lang ti katagaag lisod nga trabaho. Sayo na kasi. Mag-acting lang ka nga nasuko kasi mo ba nga dugay gikan sa trabaho ha. Sige sige. Nya magbusyad-busyad kasi mo yan. Kay buntis. Buntis man. Okay. Rolling. Action. Kiso o tata. Kiso may ako ang testingan ani. Ikaw ra usa eh. Siyempre, ikaw bana. Aw. Yung bana. Bana man sir. Ay, ang bana rin. Sige, sige. Sige, sige. Bana ka. Dari ka, dari. Sige, dari ko. Nagyaw-yaw ka ha. Dugay kayo mong bana. Pisti ka. Ngong pati makaduga. Diyan man kagigan. Ha? Di ka gigan. Trabaho. Uy nya. Trabaho. Ano man asam Ha? Wala na. Sa naman ka nga. Bali anti karon. Na tewas ka kagaman. Ano uli? Dawat ka. Maninood ba ka? Sus, hapit na ginim tinood. Hapit na gid. Audition. Testing. Testing. Balik mo sa inyong lugar. Hindi mo madapita. Nya, kuan jud. Ayaw mong grado, 8. So ako pinakataas. 8 city. Nahuman na mong pares. Nahuman na mong pares. Ipares sa mo. Kami tuloy. Uri labot sila do ha. Ang sila ra Di Paris ni. Pares sa mo. Unsa naman ba acting sir? Ang inyong acting nga kanang kamong duha karibal mo. Ha? Karibal. Ini karibal mi. Sige, karibal mo. Ha? Ito sa inyo mga sir. Nasuko mo kamong duha kay Nagilog mo sa usa ka lalaki. Kana. Okay ra? Madara? Oh, madara sir. Madara? Oh, sige. Ay, sa ato ka dito nagpanikan. Abulay gani. Nagpanikan naman. Chill lang, chill. Chill sa. Wala man kag nagpanikan nagug ka nga mo. Kanang Pumot. kanang pasara jud ani sir. Sige, sige. Sige. Sige ha. Anda man yung kagalingon. Kaya chill lang tiha ayo tinuta ha. Kasi niya magpiang tani Ay, ra kay pinanood ka. Ay, pinanood ka. Tagaan ta mo usa ka segundo. Usa ka segundo ako hatag ninyo nga mohimo mo sa inyong acting. Ha? Usa ka segundo ra. Ako una. Ako una. Ay sa murag ka. Kiyaw noon. Abot sa. Sige, sige. Rolling. Action. Ikaw ang babae sa akong. Ba? Dili ako babae. Dili. Ikaw ba? Ay dapil ya sila ra duha. Sila ra duha ni. Siya gid ang Kat sa sir. Ano naman? Gilagnot man niya maayo ang buhok sir. Ayo. Acting ra. Ayaw acting ra nay. Ayaw tinud. Di ba yung tinood nga? Mura tinood naman gini. Tinood na gini. Ano yan na paggawas ng tinod? Acting asa. Sige. Nangalagpot akong kuto sir. Ngalagpot. Sige lang, yawat lang po makuhaan. Wag gamay gamay gini. Ready, balik. Sila rin ha? Sige, pwede musunod ka yung taon-taon. Sige. Rolling. Action. Ikaw gid ang ako ang nakuha. Kumbaga. Ikay ko sa akong bana. Dili ako kabit sa imong bana. Ikaw mo'y kabit. Iyo tayo sa lidaw. Basta ikaw may asawa. Madala ka asawa. Kabit. Kabit. Dili mo kabit. Kay dili mo kasado sa imong bana mo na di ko matawag Ako kabit. ay nauna besang pag kuan diri may kasado ako'y una. Bahala daw. ani kung Bagga kay naong. maodi ay. Bagga kay kag naong. Maodi ay nga kuan ilisan ay kung siksik ayo nya. Ano man mas ilisan baka nga. Landay diri. mas ilisan mo kag sexy. Kay dako kay kag tiyan ako kabudi. Mao ba? Maodi. Maodi ay. No.